At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Hindi mo gawon. Ha? Sus. Ay. Niyamatan. Niyagyaman ako. Kasla pudpud nung tagain ang patlakayan. Ay, kunak nagpay-payson. Panya kas dyan tinitag-tagainip ko. Nagkalasmut din. Ay, nabali tatag-tagainip laan. Baliktad ka no, ti kaipapanan. Ti tag-tagainip, iti pudpud no abiyag. Ay, gaya man niya. Naiwaksik pa yung naitabanag. Saan ko akay taguranak ni Pipita. Wag, si Pudubing kami. Si Bibiyag pa'y dadi apong o yung alulo na. Nasingad kami. Nuadaman isang sangain arik nak kita para kang kuana. Nung naasidag man kanya. Agpating kalatan iti best friend forever ako na nga da. Ay, naimbag nagsapang Pipita. Sino ka diti kadwam dito eh? Awan? Sigod magmay saak dito balay? Gaya mo niya. O niya, namikat-kat? San pa? Alas umra ka? Nagpinakaluto. Ay, nagyaman na. Ay, apagisaw. Adayin sangpit ko pamigatan ta. Oh, adda itlog tiniti ba manok. Iso ti pamigatan ta. O, dito Wow ha? Naimas tayo ta ka mo tao. Ngam. Inapayang matnatan ka ita itlog. Tanagdardarasak ngamin itay. Katawan mabiro ka kasi lupay no plastic. Ay, ngala, siya akong tagluto. Ala, siya akong! Edad mo kanyak na kita itlog. Ikak iti patatas. Sige, tulungan ka. Siya akong timangkis ka naggalip iti patatas. Saan aga po ta di adal ka? At kunamlan asino ka matangag sasao din niya? Tangsit ka! Sikat tinatangsit, Carla! Talagang awan at adal mo! Wan! Amok! Nakaadal ka! Gan mangup opisina ka itan! Iso analastog ka! Ngum saan nga umdas dahi ta paglastog mo, loka? Di mo lang amin maklon ka! Barbaryotik ka, Carla! Pagdi nakpagsawan iti kasta, ha? Nay ko! Daytoy mo! Carla! Denya! Gusto daytan? Anya kayo kadi? Sumardeng kayo man. Carla, anya kadi manan daytoy? Si Kati inauna. Manan! Basur ko ka na yun! Pumanaw kan, Carla! Denya, Huston, birbir nga samlatan di kabsat mo. Kat inaunang si ka. Respetum kumamat ni manang mo. Saan nare-respetuan tikas kan kuana? Tabastos mo takabsat. Denya! Unmat! Pangaskit di Gaputan na kaadanan. Adan na saya at trabaho na. Kunamot gano asino mat kan. Anak, saan kayo kung mga pangagkabsat? Lumaminsan, agdua-dua agpay kidi kabsat ko, papang. Anya dayta nasasawam din niya? Kasano, nagado ti mga rabrabag kada kami. Saan ka no may sa ti amami? Anya? Pudno ka di, papang. Apay nga minakastoy. Kaya rigan mitikapikan gatas. Pudno ka di aday di mamang ti mamami? Ha, papang? Ay, Carla! Carla po! Rimar ni Carla, tatang. Napanan naman na ya. Nag-istambay man ng EJ Plaza Amuyo mo't day ang apo ko yo. Lakyan. Anong bo yan? Apay aya. Anyat ibagayo EJ apo ko yo. Ay, kadagawid kami na. Algawad. Di mo't imbagak itayon asan kayong agawid? Dito'y kayong kabiserang agnaed. Ay, nagbaliw nga ron di bangad lang ka. Agawid kami tayo nakitaan na ganitarakan. Kan mula ka na tangi di away. Ila ko yung laangan dagi jay. Kung pamulaan nyo niti sa bali, ti bangkag kantalon nyo. Lakay kayo. Ay, sinalit ka mo, Simaw. Abay ngayon ako nga.
Patpat kag nagyataragan ko. Kaya saan ko kayat nga wanararamidag. Tadadalo makayak kan bumida kamatay kadama. Sige, alaag to amin ang atarakan nyo. Ta dito'y kay ngagnaad. Ay, diyan kaya dito kabisira. Sa nabris ko diangin dito. Nakasasaw. Nakarugrugit yabot agong ko dito. Tasok mo lang tilugan di malanglangab ka. Ay, nambagyawa yata presko diangin. Saan kayo arumrumar dito'y balay Agpupok kayo dito'y tapnusan kayo ang makalangab iti asok tilugan. Ay, diyan kaya. Di ba yung kasalagla balo dito yun na nakapubaw? Nambagay yata makaliwag sayak. Agmula-mula, ganda dumabay. Basta. Awan ti agawid. Saan matla kayat ni Carla ti agawid? Ay, di uri siya nga agaway. Ay, di agawid Awan na ti ka. agawid no kunak. Awan, taka. Awan ba't makalambot ka niya? Kuri siya ka. Eh, naman ka, wag di siya lang di agawid. Amok mo ti bagawid amok mo ti agbasa. Adamot kuli ka kakwartak. Ay, bumiti biyag ko dito ka bisira. Awan, pagwatwatag, salbag gede ba yan? Apay nga ta kayo dito. Pasali kayo di panagay. Ayam ko iti badminton. Eh, adya nga ron di baga. Anya day taaya. Ibagayo at ako sen Eh, agawid dyan na po. Magawawid ako ni di away. Saan tayo nga agawid ijay away? Agnaad tayo dito'y kabisera. Isuti ko na ni Papang. Eh, kasadong dagiti taragan ko di ay. Dagiti mula ka na dang. Bye-bye yun dagijay. Talo at pusa yun kay lalaan nyo. 5 aman o kendo akaldi. Parchen tayo dagijay kalding nyo. Bye-bye yun dagijay. Ay, agawid dyan. Siya kaya dito yapaw. Saan nga rudan? Apay, di kay makaawat apong. Agnaad tayo kanong dito'y kabisera ko na ni Papang. Kunag madasan ko kayat. Ay. Nusan mo kayo tagawid, di away. Di siya lang tagawid. Period. Napanang bastos akar na. Manang ko na anak ko. Respeto mo ti kabsat mo Agbaliw kayo kuman. Tadakkel kayon. Nostuan kayon iti edad. Kasta kayo latamat, anak ko. Sardengan nyo kuman ti panagap-apayo. Iso ti rumba nga bagbagan nyo. Iso ti mangirugrugi ti riri. Pagawidan nyo ngamin ida ni Jaway, Papa. Pasalsalida dito Agnaedan dito'y daapong kan ti kabsat mo. Ta saan amasikaso ni Carla ni apong mga inggo. Ta sumro ti kinakabaw na no daduma. No tila papapananan no kwa. Ila nga pong ti pagnaidan nyo dito Pagawidan yun ijay away ni Carla. Tariribok ti biyag ko day dya tao. Nangalaam iti karbangam amang papanaw kanyak ditoy. Kat bumalayak mat din niya, ha? Sikat ti pumanaw no kayat mo. Sikat ti agawid ijay away. Tapadasang mamat ti agbyag ijay. Padasang tirigat ti panagbiag ijay. Saan ko bagay ti agna di probinsya? Sika! Tama ibagay launay itik kinangisit mo! Huston da ita! Anya ka di Carla? Apay manan nga induro mo ti kabsat mo? Sige! Isakit yung manan data! Isulaon ti kay kayat yo! Makita yo! Daytaan negra ti kanayon amang irugrugi ti riri! Saan agaputan na po daw kan kat daytan ti pagtangsit mo? Salbag ka Huston! Anya kay kade! Diyo ang mo ti dumngag iti sao! Agbaliw ka kumamutan! Babalasan kayon! Ngumawan lata ti panagbaliw yo! Asino nga may ngagpaiso ti papami, Papang? Ibagayo ko matagpaiso kada kami. Asino ti Papak? Asino mat ti Papak? Kwa? Hindi pa ilang akayat may amamo, no? Asino ti Papang mi? Amo kasan ada kayo ti Papang ko. Wan, saan asyak ti amayo? Nagduma kayo iti ama. Aniya? Sika, Carla. Nasikugan ni mamang mo ijay Singapore ti amo na. Isyak nga Papang.
Nasikugan mat ti amo na ijay Iraq. Aniya? May sa idi nga OFW ni Mamangyo. Naipasngay na kayon idi agasawa kami. Aniya? Ngum gaputay ay tagday di Mamangyo. Inkasar ko lata nga uray namin dwa anasikugan. Bayat ti panagkatulong na ijay abroad. Tatang, anyat kukuin nyo. Ay, Apay di ka pala maturog. ay. Anyat dito raramidan nyo aya. Kita mo aking bimpagyak. Kami na kung... Mabalin ka di. Saan kayo kuman ama inayon iti parikot ko? Mariribukan una yan ti panunot ko. Gapo iti aramid dagiti apo ko yo. Sa mainayon kayo pay. Ay, saan kumamot tan atatang? Ito nga raw, dapo manawakaon. Damno awan ako na may nayo na bakarikutam. Yag mo man dahi abag mo. Sabay nga nakamot na pagkaw. Maturog kayon. Awan ti rumwar dito'y balay. Unay kamatan. Gabo talaga yakon. Nawanan na di anak ko nga asawam. Uyong-uyongan na kaon. Saan apa naguyong kada kayo? Ngumkit di. Para mo't lang iti pagimbagan nyo daytoy. Unay mo dyan na yan, ni Merlina. Unay yan Merlina, naramidan do'y asawam kanya nga, ma'am. Kumarang sa mananti kabaw da. Nabutawang ka na nako. Uyong-uyongan na ko. Ay na. Makabanog mo tiyag trabaho iti agmalam. Ay. Duati mabanog. Bagikan panunot. Gapu ka dagiti paperworks mi iti opisina. Tatang! Ayan nyo! Tatang! Carla! Carla! Tatang? Nay, awan mo't ni tatang dito'y silid na. Awan dagiti bado na dito'y cabinet na. Napananan ngay. Ay. Carla! Carla, anak! Ayan mo! Awan mo't dito'y silid na. No kasta... Pinanawan dato'y balay asan ang nakapadlak. Napananan ngay ni tatang. Ay, tinasaya. Awagak ni Carla. Nakakita amkin ni apong mo, anak ko. Ijay terminal ti bus ko pa. Ay, unay kayo mutan tatang. May nainayon kayo pa'y aparikot. Abay nga may naya. Adiyo kahit nga gawin na kanyaway. Kasi dapat balay ko ang magawin ha. Natangkan ngamin ti ulo yakat. Iso akasta. Magkabaw kayo nga rudet. Kat saan kayo ang mabantayan? Iso adito'y tayon. Ay nga. Nagkuna nga kabawag. Napigsabay lang di memorya kanya. Ay, di ulam mo. Nagulit kayo nga ba nga gamot. Matulog ang malagan. Disturbo kayo di pa natulog sila nga eh. Carla, napanam ngamin. Apaya di mo binantayan ni Lolom? Iso nga ron nga inmay kami dito'y syudad. Tapno matulungan dak amang bantay kan kwa na. Ipabantay yung mutlat ta kanya. Aganos ka anak ko. Tagpada kami mo't nga ron nga mga opisina ijay kabsat mo. Napanak nagsapol iti panggada. Anya, ay saanan ang masapol nga agtrabaho ka? Tada mo trabaho mi, kinyading mo ading niya. Nilolom latanti. Madyak! Pakitaak din nalaing akabsat ko. Nga oray awan na ilipas ko a kurso. Makasapulak na tayo ti pagtrabaho. Ay, sige. Nukasta ti kayat mo. Adakin ka dayta, Carla. Agsapol ka nga ro, dito agbalin ababaonan tayo dito'y balay. Agdakada kayo daytan, papa. Ngam siya, kayat ko mati ang trabaho, tapno awan ti magbaga ni Denya. Pakpakan ng daklaan. Anak, Numaminsan,
Nasakit ti pa nagsarsarita na. Bayam latan. Ingam thank you papa. Tauray gayam saan da kami apudpud nung anak at nakapatpatid kami kada kayo. Inayayat ko day di mamangyo. Angam inalamot tan ti apo. Gapot sakit akimpot kan kuana. Uwan nga ron papa. Saan kayo nagtanag? Uray saan ada kayo tipud nung apapang ko? Love kayo papa. Nabaran ti darang tinit, Pipita, so ngaglinong tapay langit ti alnos. Wana? Nabali. Awam matuhon ti trabaho di ti garden. Agdalos lang iti pinuon na kiti natang. Wan? Nadakkel na pa yan na. Kan siyempre, agpasuyot. Ang lakat na nanusan yung lagtan na. Isumat na talaga ito din na trabaho yung. Kan isumat ti kayat yung trabaho. Tangbalin na gardinero. Ay, mabit lang. Ti cellphone ko. Ay, ang mga no adamanan pagkatulungan. Malakit di ah. Anay, marapay ti agency daytoy. Sigurado nga yabandak manan. Awam mga rodin na. Mabati kami man kadampi yung kan pintok. Nay, awana, jak na song bata nan. Naidepan. Eh, sorry nadisturbo ka. Okay lang. Umawag to man siguro na. Dita, umawag manan. Sige, Mabit anawang ka lang, pa dito eh. Mabit lang ang kamo to ah. Hello, madam. Hello, Pipita. Kumusta ka? Ay, daytoy, ang dakit ti garden. Kadkadwak ti katalag ko. Ay na. Naagawa ka talaga. At lang nga rudan garden mo. Agkatulong ka pailaan. Talaga kas na, madam. Awan lang nga rud pa'y asawa. Makiasawa ka gaminan Kumano, damat nobyo ang katawan man. Day talaang Ay, uwan gayang Pipita. At makasapol manan iti kadwa iti balay. Malagip mo da Mr. and Mrs. Rodrigo Torcuato. Wan, malakip ko, madam. Kasapulan da kano iti katulong. Nasingpit na ganyan ang kasawa. Ala, natayan ni Mrs. Torcuato, Pipita. Kasta? Wan, nagsakit ket pinandalasatan. Ay, nasingpit na dyan nagbaling nga amok nga mawan hindi nila kaina. Ni Mr. Torcuato tinapati. Ket imawag kanyak, akasapulan na di kadwa iti balay. Ay, kasta ka de? Ket eksakto, ta nag-endi kontrata mi tinaudi nga amo. Awan parikot dita, madam. Kumusta nga tanag dyan nagda? Ay, saan ko lang nga amo Saan na nga tanag balbali? Kaya rigan da hindi ti aso kan pusa. Kasano nga rod, kaano ti rubuat mo? Sa paglangan nitong bigat. Sige nga rod, kastapay. Bye. Bye, madam. Oh, kasano nga'y kamutaw? Panawan kay manana. Ada manan pagsal ka, kakatulong. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anyat ko tayo, papa. Mangala kayo di katulong tayo. Wan. At damat ni nagrangag trabaho dito balay. Awan mo trabaho na. No di mapan agis tambay di plaza. Denya. Papa armot lang chay. Saan kumamot akasta ti panagsasawm iti kabsat mo? No maminsan, mabainak pa ang ibag akabsat ko. Denya. Saan kumamot akasta ti panagsasaom? No nyakit iti nakapampanunutan nyo anangayab kadakwadakin ni Lolo. Ngagnaedan dito kabisera. Saan ka kumaama naging bubukod, Denya? Maditi kasta. Kabagyam man wenno saan. Nasken ti pan nakitao. Saan ka nga agbibiyag asisi ka? Laglagipom kumadayta. Papa! Panagkunak, saan mo't akasta ti panang padakkel kada kayo day di mamayo? Apay akasta kayo mutan. Agpakatao kayo kuma. Kasta ti manakman. Ha, di adal ka pa'y mo't anak ko. Ako dito kabisera. Dito iti empatuldo ti opisina ngumaya. Dito ka no a building ti opisina ti ang baling nga amok ani Mr. Torcuato. Ay, dahil ta ti room number 30. At tuktukak dita. Yaman nagtaadakan, Pipita. Wan, sir?
Pasensya ka no saan ka nasukon iti opisina ti Marapait Agency. Awan na niya man na, sir. Nag-tricycle lang natan ay may dito. Adayomat ngamin ti terminal, diba? Agkuyog tanton nga agawid no madamdama. Wan gayam. Nangan ka din. Wan, sir? Nasayat nga rod no kasta. No, sana magbidot, sir. Naminsan lang nagkita tayo, di nagpaayak ka na kayo. Uwan. Si bibiyag pala idi ti asawak. Kan adaak iti abroad. Naamwak ka na tigaya man ni Mrs. Wan. Adda kimpat asakit na. Kat tinan nalasatan pa'y. Talaga kasta, sir? Saan tayo may baga tigasat tayo? Ay, tagay sikat yan na dito. Ginawan mo't lang trabaho. Winor-aramidam si Carla. Agluto ka kumanapok na de, mabisina ko. Anyang at oras? Kinuston to sumangpot na babam kanti kamsad mo. Tayo ti saan ko akayat, lolo? Tagbali na katulong. Naganos ka. Tawan mo't lang trabaho. Kanisan mo mo't na kahit nagsuble de away. Sana bali, lolo. Makabiro ka lang iti trabaho. Saan akong nagbalin at agabo? Anya? Ay kada sino ka rin di kadwag nito? Ay, nagawin ang langan ni di away. Kaya tumanwan no saan? Ay, lolo. Ada ka no alaan da papaakatulong. Katulong? Juan, isumat ti kunada. Ay, alaga dito Ngam kayat kulat na di away. Yagsubli kayo. Ngam asino ti mga sikaso kada kayo. Hindi ako manuawan. Kabalak ba imat? Anya akabaalan? Naimbag ko man saan asumro ti kabaw yun na tuma. Anya kabaw? Asin doon tiyag kabaw? Da kayo, lolo. Ay nga, aklunin nyo ka din nga takabaw yun. Si kamat gayam ti baro akatulong mi. Nasaya at no kastat at no adda nagluto. Ha? Kaya't mo asawan. Saan ka pa'y nakaluto, Carla? Saan pa, papa? Makita yo ti aramid day taan negra, papa? Talagang awan pa kairanudan kan kuana? Danya, tangiwat mo. Isa na bali, sir. Siya ko tiaglutaw. Istorya lang kanyak ti pagbagasan. Saan, Pipita? Agi na nakapay. Okay lang, sir. Awan pa rin out. Madamdaman to ti panaginana. Alang arudan. Aggunay kan, tamabisinin ni Lolo. Agasam day ta? Mabisin gayaman ni Lolo. Ngam saan ka pailaan nagluto? Anyat parikot mo aya, babae. Sige, sir. Nagluto ako. Kasimot ni Lolo ako na yun mabisinay. Ay, si kagayam ti kabarbarwa katulong dan ako. Wan, Lolo. Ay, pasensya ka lang kuman kadagati apo ka. Kaya ringan na di aso kan busa. Awan pagdanagan nyo tinay na, Lolo? Nimbag pa tayo busa kan aso numabinsan. Dadagiti agayam. Adan sa talaga kasta, Lolo? Uri agkabsat ko saan nagkinawatan. Ay, bunod ako na. Dagiti nga dampok dagita. At kinawatan tumat lang nagijay. Ay, saan ko nga maun? Awan siguro. Kasya dalatan nga agnanayaw. Anya ka titi bagayo, papa? Da kayo adwa, saan nyo apagpakitan iti madi ni Pipita? Anya? Narigat ti agbiro kiti nasingpet ken nagagat akatulong ita. Nagado dita? Ay, nagsao ka manen. Kanadawat ni Negra. Isupay ti pangsweldo, di katulong tayo, papa. Parikot mo aya. Ket saan mo't asikatimang pasweldo kun ni Pipita? Sana mabalin kanyak nagsadot-sadot akatulong. Isupay ang mangirarit. Asao ka man. Kung amlan no si kataggas-gastos dito balay. Nimot papa. Sumartan ka man, Negra? Anya, Negra? Ulitin man. Sumartan kayo! Wan baba inyo. Aga pa kayo kit din iti sangwanak? Dito kamin, papa.
Nigra kung kunanak iting kanya. Pudno mat, nigra ka? Talaga kadiasaan kayong agsardang? Pwes, mabiit lang. Pipita! Umay ka man! Say, apay ka day! Mangala ka man iti dua kutsilyo. Apay saan? Tungpalan na! Darasam! Awan saan, mabigay! Hindi ka ako seryosan! Sige, Pipita. Panawan na kami. Wasan? Apay dagita akot silyo, papa. Anya taramidan nyo kadagita akot silyo, papa. Adtoy. Awatin nyo. Saggay sa kayo. Ano niya? Awatin nyo. Awatin nyo kat agpin na tayo kayon tapnumapnak kayon. Anya pa ilang tiraramidin nyo. Sige! Agpin na tayo kayon! Apan kan tumot kan maturog, Pipita. Wansan? Siya kung tiyagkid-kid daw iti pasensya kan ka. Ay, nakaron ti kinasulpong dagiti anak ko. Sir? Amok amay sapay day ta nakaalaan siguro iti sakit day di asawak nga inada. Kat saan nan analasatan ti kimpet asakit kan kuana. Saan na kapagdanagan, sir? Maawatak ti. Amen. Mano sa kita. Kastamot kin ni tatang. Medyo addan kabaw na numaminsan. Limpyo matakasarsalita, sir? Juan, limpyo mat no daduma. Ang amno kumaro, ay sos. San ko nga mo numanusam. Ta ulit-ulitan na ti bagbagana. Kun ipilit na ti kayat na. Nagbayag kalakit din amang iti pinatimplak agatas, Pipita? Nagdadangak pa namin iti danaw, tanalamisin ti adat iti termos din niya. Madam! Madam ko ng kanya! Ang niya adin niya. Ha? Oh, apay nagmulagat ka? Awan, madam. Huwag gayam, agdalos ka kumay ti kwarto. Kan ilabam amin amuran ko. Awan, madam. Angam, saan atila kompormi ti pakibibiyangam iti kwarto, ha? Ado ti mapugaw itjay. Mga nunagatal ka natin dogma ti imam. Adon din agkat-katuluak, madam. Awan nakasarsarita. May papaniti pa nagtakaw. Ano niya pa dita? Nakapagpabasulan ko matisino dita. Ano alahas naan? Nakagatangak no kayat ka? Auray katulong aklaan? Ano niya? Awan pa'y awag ko iti nagaplikarak iti trabaho manang Pipita. Tulungan ka pa'y lang aglaba kadag iti bado da lolokan papa. Ala! Siyak tulatan! Haman, manang! Dagita bado day jay aden niya. Nung katulungan kang aglaba. Alagasan kayo lang na makapag ginawa na nagkapsat niya. Kasanumat ngamin manang. Negra kung kunana kanya. Kanayo na pagsasawan na itinagmamati. Iso alaba anak mata. Sung bata, papay kit din. Ngamin ninaunangam si ka? Rabang nalangan pa kung babakamat mo na tunga? Saan mana? Saan ko akayat nga iruruman nakti sa bali? No kalintagak, ilaban ko nga uray pinatayan. Ha? Uwan manang. Saan aga po takastuya kon? Anang nisitakken negra nga ibagbagada. Ang damat rik na kamasaktan Ay, uwan mo kindianam. Awan kastayag pa kung babatayaw. Saan dalagi kapitigan na akong mau? Ay, saan ko nga ipalubos manang? Apay, basol ko garod no naipas ngaya ka kastoy. Apay, so magkindian. Nangruna iti daya atin niya. Sa anak apay ruruman kenkwana. Iso nga uray sa anak-anak adal. Ipakitak akabalak ti rumang ay. Anya nga tanay tuloy mo ti agadal. Kabalon man ni Sir Digong ti mang paadal kan ka. Kastamat ti panggap ko nga agtrabaho akpay manang. Kat no makaurno nga, agadal ah. Nasaya atay ta. Sige, bukit na nga ti aglabat. Ako na matatulungan na. Uwan manang. Ada awag ko manang. Mabiit lang tasong batak. Ay samatan nagaplikarak da ito. Tamat gayang Benji. Kung naklakit din tayo nagaplikarakon. Kasta ka di? Kumusta kan, Carla? Daytoy. Tambay pay laang. Awan pay awag tinagaplikara. Mabalin na pasyaran ka dito balayo. Mabalin na ta Kaya ko di makisiningit kin ka. Benji. Apay akay kayat nakagayam kat
May saak a negra. Naglaadak pa eh. Saan mo ti akin rar alangati na patag Carla? At da iti ugali ti may sa tao. Di mapun akin nasayaat na. Huwan umay kalata. Kakaiso ng awan pa'y trabaho. Ngam no adan ton. Sorry laangan. Sige. Nagyaman ak. Bye. Bye. Sarungkaran na kano ni Benji. Apay, anya ti panggap na? Agaram ka di kanya? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe. At magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agan-aram ka di kin ka dayay, Kala? Saan, manang? Kalugaran mi dayay, ngam agad-adal dito kabisera. Ay, kasta gaya? Nasingpot ni Benji, manang. Uray kastoy ti lang Uray ibagbagadaan ni Graak, kan negro ti ama. Kay kaya't naklat ka agayan. Katnilin niya? Saan na kaya ti kasta? Saan ko man na amo? Kung saan na pa'y matanagam amo? Ay! Dito'y damutan kabisera nagnaan, manang. Ay! Nasingpot ni Benji, manang. Kunana kanya. Saan na makita iti akinwar alangati kinaimbag ti may sa atao? Pudno dayta? Saan tayo agad ngan ti may sa tao? Gapulang iti makita tayo alangana? Dati kinasaya ti may sa tao. Adda iti kaunga. Isut kat wak je away Pipita. Kasta na yan, lulaw. Nasingpot ni Carla. Naitala ang tasan na akayat ti palukloko kan mayroruman. Yuri asino mo ta? Amen. Nananguyaw kan kuana kan lang ibaga ni Gray away. Kini babuna. Ha? Nangruna kadagiti kaadalan na. Ang magyaman naglagan tauray kaskasan na. Nakaturpo si ti sekundarya. Lulaw? Anya ka tayo talaga tinapasamak? Nagsupadi dahi tilang saan kayo man ni Sir Tigong ti budbud nung amada? Ay, wan, Pipita. Naistorya kanyak ni Sir. Naipas ngay ka nung dakarlagan din niya no anakan ni Mrs. Turquato dagiti duay di agasawa. Ay, wan. Day tamot ti dayawa kundi kung napuno talaga ti panagayat na iti. Day ti Merlina nga anak ko. Nga oray namin doon nagkarakabalasang. Ay, talaga nga takastalulaw. Naala da di Merlina ni Dinya. Iti nagbalin na kaya nayat na di Singapore. Kanimot Carla. Nasigukan ti nagbalin na kaya nayat na di Iraq. Ay, sumat lang ang dumati lang ada. Agam daksanggasat ti anak ko talino ko na. Naitamat ti nariga ti may sang OFW no saan nga ganat. Taado ti maluklukaw. Wang rod. Ngam napadakgal na dagiti dua. Baba ni ti tulong ni Digong. Tay sumuti din tinagabrod. Ay nagsing pa ti manugang ko. Timpatag na dagiti dua. Nga oray saan na pudpud no nga anak. Nasaya ato na tao ni Sir Digong lulaw. Ay wan. Awan polos makuna kang kuana Pipita. Agasan niyo, papang? Nagpastrak gayam day taan ni Gray ti lalaki dito balay. Kalugaran tayo ijay away ni Benji. Nagkakaubingan kayo. Saan ka day? Juan, kamdim makilat dito kabisera. Iso asaan ko ang nakapulpulapul unay day jay. Oh, anya ko matdakas na. Kat pa nagkitak. Nasingpat mo't day jay. Awan ka taste na. Anya mananday tanga ibagbagam den niya. Carla, agdayaw ka kumamat Rabang na aya-adayawan ti kasta at tao, papa. Mapanghus ka, ha? Saan ka diapod no timbadat, ha? Nga awan taste na dayjay alalaki, tamay sapay anegrati kay kayak na. Niko! Ay, adday ta kayo manan. Uray sang wanak agap apa kayo. Nalabas kami dayta babae, papa. Ayop ka! Adan doon mo kanya! Hustunan! Hustunan! Apay ngamin addi mo maikat tikas nga awag mo kinkwana. Saan mo man akano
kanunungan wenno isakit day di amigra si Kapipita? Saan ko akan kanunungan? Ngam saan ka diya si Katina na? Anya ko ma? Si Kakuma, di mangipakita tinasaya, pati kapsat mo. Dinakman kon di bagbagan, Pipita. Katulong ka lang. Katawa karbangam amang bagbaga kanya. Saan ka di nga imbagak asanyo abas-bastusan ni Pipita at niya? Ah, Anya ti awag mo kenkwana? Pipita? Di adal ka ngem awan urbanidad mo. Kasla saan ka na isursuro? tandak gapula ang dita katulong. Gapo tabastos ka. Apay, gapo ta may salaangan akatulong. Trat po makasta. Apay, awan ka ditrik na na amasair. Ay, salbag ka kit di Pipita. Si Kapay kit hindi pa kung tak kakatulong. Manipod dita. Manang Pipita ti awag mo kenkwana. Ta inaunangem sika. Di iso no iso. Buisit. Ha? Asino ti buwisit? Siya? Ha? Papa, masaksakin na. Talaga ang masaktan ka. No saan mo abaliwan ti ugalim. Bastos ka. Papa! Ha? Anya? Kaguranak? Pues, awan maaramidak no saan kayo ang madisiplinaan. Saan aga po taawanan day di mamangyo? Kat day tanti aramidyo? Kat day to'y ti aramidong Pipita? Sir? Manipod ita. Saan mo nga ilablabadag iti bado na? Ah? Saan mo nga itimtimplan iti kape na? Uray anya ti iparamidakan ka. Saan mo nga ramidan? Anya? Tanya lang arudan ti Serbina katulong. Hapay! Sikat imang susweldo kun kwa na? Buisit ka de. Sir? Ah, tong palam ti imbagak Pipita. Masapol ang madisiplinaan dagiti kasken kwa na. Ganaban naman ang Pipita. Anya? Kunamla no asino. Gaputadan trabaho na kan nakaadal. Masya nakan ko nakala. Naungtan gapu kanya. Bay am day jay manang Pipita. Tung palam ni Papang ta iso timang papasweldo ken ka. Saan ko matakayat ti makabasol ka ni Sir Digo? Isa kapilitan na tong palam. Ngam sigurado kaguranak ni din niya. Saan arumbong amabuteng kakenkwana manang? Saan nga iti kasta? Numabalen, diyan kaya't nga adamang gurgurakan niya kataw. Saan tayo amaliklikan nga adamang gurakan ka no saan mo amapagustuhan idama ng Pipita? Buwan niya, naragsak kan si Kag. Awakan nakmanin iti saan ko akayat na makita. Saan ta pa yan alpas? At dantumat aldaw mo. Saan nakapangtaan akasta? Saan ka nga atrasan? No saan ko lang apang panunutan ni Papang? No saan laang amabain kan kuana ta nakasaysayaat nga uray saan natanganak? Saan ko lang amo na niya ti inaramid ko kan ka? Anya? Siya? Pagaramidan na kiti dakas? Juan! Taigi pa'y akayat ka at tibaban no awagan nak itinegra. Apay makagura ka? Pudnumat! Tinak ko mapilitan! Ang mga nung... Anya man ang tinapasama ka na kayaw! Saan ka makibibiyang dito, Pipita? Katulong ka lang, katawan karbangam! Wan, katulong ak lang, ang pagkarbangam matakitaan na nakitinasayaan, kung saan na nasayata mararamit ka na kayaw. Kung nakasan ka makibiyang! Sakit mo na! Malbalasangan ka! Di alam na may mat, yung bastos ka man! Atay tinapamot na kadala! Wanan ka itibain! Susuruan ka, grabe ti pada matao din niya! Pagkakramdamat kan ka! Manakibiyag ka! Ita kayo manlangan! Sige! Agkakampi kayo di day talaga! Nit! Naot! Ay, saan ka lang, may amaw? Bastos sa talaga! Iadal amak mo na! Ng bastos mat marang Pipita! Si kaalangan, dagpakumbaba! Saan mo natutupan, di kapsat mau? Nung mabalin lang ko maapilyan tagbalin na kapsat manang Pipita! Saan ko akayat akabsat di kaskan ko na? Saan naklapit bingan piton? Ni Benji day dyan. Kamak-kamak man. Aw, isak nagmerienda kami iti may sa kadagiti pagmeriendaan dito mo. Benji! Mabit lang! Atay ta.
Timalyaw kat tagsarta. Agyaman na ito pinatgam di awis ko, Benji. Wan mat No pa yung santa o na close, kanila ang Carla di ka-close mo. Awan parikot din niya. Wan gayam, sorry ha. Sorry? Sorry itian niya. Tinaramid ko, hindi may kay Jabalay. Awan day jay. Nobyap ka din ni Carla? Ha? Saan? Best friend kami laang. Kan kaadala kiti high school. Kasta ka di? Kunak no nobyam. Nukas taman bilang. Awan mo siguro tidakas na. Ha? Kayat mo asawat? Tutupam tikas kan ni Carla a negra? Tenya? Ay sorry ah. Ay nakasawak manan. Ang mga namasair ka. Sorry. Okay. Angam please. Numabalin. Saan ko akayat nga agapa kayo kini Carla? Isakit mo talaga ah. Nasingad agayam ko ni Carla. Kat ko ma. Agbalin tamat nasingad nga agayam. Oh sure. Why not? Ngaman niya. Awan. O sige. Agmerienda takit din. Kanwan gayam. Mabalin ka niya malat i-contact number mo. Anya? Mabalin? Mabalin nga ag-picture ta, Benji? Madanon ka gayam ditoy. Kunak no, da ka man ng Egypt Plus. Anya ko ma? Ay, among Carla, nakita kami kini Benji Egypt Mall. Kasta ka di? Kat, anya ita? Nagguwapo gayam ni Benji. Itay lang namat matak a husto. Bayat ti panagmeriendami. Anya? Katamom ka di? Nagpicture kami ado ha? Ako ika. Oh, detoy. Kita amti picture mo iti cellphone ko. Oh, kita ma. Kasta ka di? Feeling close kayo mata. Saan lang ang feeling close? Agbalin kami anasingad. Ti ang pangit. Ti ko na agselos ha. Check. Kita man. No di matay iti selos ti ampang. Kan masapon asyak ti pagtinagan ni Benji. Saan kiti atay tiyang anegra? Tsak lakit ti ipalubos. Ha? Kumusta tinagmalam mo, Pipita? Awan matlaang timadi napasamak? Wasan! Jaket ya gulbog. Anya tinapasamak? Nagsubang mananadag itag kapsat, iti kalman. Nagananawak. Good. Ngamsakit din di pinanggap ni Dinya atong paan. Taman nakibiyangak ka na. Anya? Ngamyak ko yung palubo, sasaktan na. Sinipaw ko ati mana. Kat. Kasta unay mo tati panaganay na kami nusmusak nga may. Medyo tiniritir ko pa ya. Pipita. Masyanakan ko na. Pinagbaga. Katsapay ko matatong palan na dagiti yung pagbaga. Ay, agyaman na, Pipita. Awan na niyaman na, sir. Aramidi kami nakabalag ka mamagbaliw ka dakwada. Agyaman akmanon, Pipita. Ngayon maglakan ni Carla. Medyo dangganggan na. Kuna na kanya. Aga po man lang kada kayo amang ipatpatit ka dakwada. Mauray saan niyo matidapod-pod nung anak. Kaslada kasuron mo, Carla. Tagkay man nga ampang. Asinaw. Ni Danya. Ay, apay matakas tati ko na. Anyaman tinaramid na. Ipangpangas na. Nagkita dakin Benji EJ Mall. Kat nagpicture da pay. Aya? Siguro. Kaya't nakapaapalan. Nung ka. Anya ko matapalak. Nambarakot. Di ko kwa nalaang. No, kaya't daa. Anya? Uray po daw na amin apo daw. No nangisit mati kaunggan na. Kaya't dangata. Ay, day tati pariko tita. Amok ni Benji manang Pipita. Uray nukas day na adi matagtagari. Nasingpot ka nanakman.
Kan kang runaan ti amin. Saan ama to pobre nga uray adamat kabailan ti pamilyada? Ngamin, saan na ti akin ron alang at ipakakitaan iti kinasaya ti may sa tao? Nasa umon manang. Kat adam amok dita akabaliktad ti langana iti ugali na. Siya ka di tidakda ka matam ha? Carla Negra? Kala. Saan mo ngay kaskaso? Pumanaw ka. Nanggasat ka. Takabain ko ni man nagpipita. Han! Agsubli ka man si Negra? May amon din niya. Agriri kayo lang nagkapsat. Amo ka. Isakit mo day dyan nagrama ng pipita. Ha? Saan amay may sadyan daw? Kayat nasa wan? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Good news, Papa! Adat trabaho! Kasta ka di anak. Nasaya at no kasta. Agurno nga, ituloy ko tagadal. Uray saan mo nga ramidan dayta. No, kayat mo lakit de. Pagadalin ka anak ko. Agyaman ak, Papa. Kayat ko. Makaadalak babaen iti bukod ko apa nagsalukag. Anak, Saan ko akayat? Ako na anto dagiti nalalaing atao. Ano saan dak a pinagadal? Sa anak adal. ang karbengak timang paadal ken ka anak. Tati negosyo tayo. Ket bali pondarmi iti daydi mamangyo. Kanya lang matanti trabaho na. Kat high school lang tinalpas na. Denya, Siguro, gasoline girl. Uno para inaw iti restaurant. saan mo kumamat nga ibabalao na iti kabsat mo? Kan, imbag man tada nangalakan ko na iti kasya lang ana. Saan kumaasi ka akabsat na ti ad-ad amang uyaw kun kwa na? Nalablabas ka pa'y kit din ngam dagiti daddo maana uyaw dita. Saan apa naguyaw, Papa? Ibagbagak lang. Hustonan! Papa, Apay akasta ka iti kabsat mo. Imbes nga isakit mo? Uray ko naman saan amay-may sa ti amayo. Tamay-may sa ti inayo anang ipasngay kada kayo. Tinang isakripisyo iti biyag na para kada kayo. Ipaayan nyo kumamat ti patagday ta. Sakbay amatayak. Agkin naawatan kayo nga agkabsat. Day talaang tikid daw ko kada kayo. Makasurong na malaunay ay adin niya. kanayon asyak ti maungtan. Sakla kanayon ang tagbidbidot. Idinto tabida ni Negra. Agsaw ka man gata, ni kisana na sayaat kontra iti adem. Pudno matibagbagak, Lolo. Napay nga mineng imay kayo dito'y, Ha? Nukasta. Saan mo akayat ngagyan kami dito? Pues, itamad lang kat pumanaw kami. Anya? Nagdakas ka tinto galing. Dadal ka ba'y? Sige. Sa bagay, hanyang kami tiga po na kimimay kami dito. Carla! Kadino dayan mo. Ay, sus, apo. Agrubat ka na pumanaw na dito. Ay, na. Agpakaran sa manang tikabaw da. Ay, maong tanak lakit di manan iti dahito. Ay, Lolo. Anyat mapaspasamak ka na kayo? Papapanawon na kami, dinalay ngunay nga po ko. Anya? Nuwanya kami natin mimbayan mi dito. Ha? Noon sana kaya't ni Carla siya gawin, di siya away. Siya lang di pumanaw. Ay, saos. Asa pala mo ni Sandigong dito, Lolo? Awarin makaigamit kanyak pipita. Nadamat kwartag, nagbiyagang ngore awanda. Dahil atin niya launay ko na plano asinaon. Lolo! Ay, nawa na kalulo na. Naitao daya, tanwawa na kadaya, tinada. Nabili na po kaya, ay di anak ko na kuma. Nadakal ako mata, may matangam tararamidin kanyak di anak mo, ano din niya. Lolo! May nakalanin na nako, sumuro takkan kandidayan mo. Kabaw na laday jay, Pipita. Lakay lang aro din ni Lolo yo. Kasta pa ilang kitrato yung kankwana. Anya? Gusto mati ko nana. Ay tao kayo aya. Naawan ni Manang yo.
pulong yo. Oray saan ko ngay pulong? Kay baga lakit din ni Lolo yo. Lukas to'y laang, sakti pumanaw. Anya, oray na trabaho. Agbiagak nga oray, awan kadandanak aparikot. Iba ka akin ni papangyaw. Talaga ngay bagak. Tangay awan madlang huston nga aramidak. Kat dayjay ani grati kay kayat dan. Yak amo na nga aramidak ka dagiti at kapsat-sat. Nempagpay kan karla. Tami dyo dumag kanya. Sana bali takasarita kiti nasayaat ni Denya, Pipita. Kasanan na ipay-payso na ti pumanaw san? Adakin ko na daytan. Basta saan apapapanawan. No isot ag naknakam. Bayam. Sao? Nabayagan nga agan anusak. Agpating gamot ti kinaanos no abusunda. Munmat ka na san? Iso abayam no pumanaw. Nasakit man. Bayam. Tapadasan na ti agbyag nga agmaymay sa Pipita. Naimbang man tanay gawin mo manang Pipita? Wan, nga masyanak tagsangit mo tay. Kasday ni Lolo, nalaka ang masasait tilik nana. Siguro, pasit daytan ti panaglakay na. Yun adabasitin kabaw na. Ngamnas ka, di pa nakaawat ka ng kuwana? Husto ka manang Pipita. No, sana maawatan di ka sa sana. Ang luksaw, ti tao. Ngam, sana rumbang akaluksaw na kitinatayan nga nakas ka ni Lolo. No, di ka ti paay tayo tinaan. Anaya pa nakaawat. Ano panunutan? Manulang aldawat ti pa nagpaot na dito'y lobo. No siya, puno nga daluksaw kumot idi. Ngam ita, maawat akon. Nang runak at ada kayo amang bagbaga kanyak manang Pipita. Hay! Pakitap amariribukan ni Sardi kung kadagit yung kapsat. Sobramat nga mina ni Dinya. Tisilmon ko. Ay, sus! Tsak kaya man sang sango ay nawakat ni Kamuto. Hello, Kamuto! Hello, Pipita. Kumusta ka? Okay lang, Mat. Good. Kumusta mo dagiti amom? Okay, saan? Ha? Anya? Abay, parparikatan da ka. Saan? Nagiti ang kapsat nga anak ti amok ti kasla dala aso kan pusa. Anya? Nga mama. Amok makapagkapianan tumutaan. Kasda ka day? Wan, kamutaw. O kasi ka. Kumusta ka ba't nitan? Ay, pasensya ka na. Sa anak ka nakawawag. Ay, saan nakapagdanagan? Si bibiyagak tupay madala siguro asang badam. Tila sa asawang mat nitan kamuto. Isumat. At tayo makaibagan no kanot ipapatay di may sa tao. Samantin ka man. Sige, katnay. Makatuturo ka kaun. Baliwang tulangan ti umawag. Sige. Aginanaka nga rudan. Aginanak matal. Why? Anyan lakit din ni kamuto. Tilay magbaga naman. Ay, baka turturog ako. Maturog ka. Tamasapak pa'y nga gringin tunti. Muda ka di kat sa anak nga agbyag nga awanak ijibalay. Nakabiro ka kun iti pagabangag. Uri ag tip-tip kaldami ni Chay. Awanang bibiyang upay. Kasuronok ini papang. Mas kanunungan na matanday di ang negra. Ibenji day di Awagak. Medyo nakaada yun. Awi, sakit ti boarding house mo. Talaga apin manaw gayam ni Manang Denya, Manang Pipita. Wan nga Rob, nga mas tawag. Kan madanagan akpay kan papangyaw. Taapay manang. Pinapainom ko itay. Takasla ka no agkupit ti barukong ma. Aniya? Kapon samot iti pungtot na iti papanaw ni Denya. Agdala ang dakos ang mapasamak kan papang. Saan ko ang mapakawan day diya babae? Awan mo't nga mina na pulos din ganasa. Bay ang manang. Makarmamatlaan day diya babae. Saan arumbang? Ay daw-dawat mo day ta, kala? Dagiti kasken kwa na, adi pulos makaamiris kan natangi. Isuda ti rumbang amaleksyon manang Pipita. Kala? Aklunak, nagbalinak apasaway.
Nakaamirsak, gabo ka dagiti pamagbagayo kanya. Putno amin dagiti manang. Agya manak! Nasaan mo malipatan dagiti ng pagbagak? Positive, di pa nagawat mo, Carla. Uwan manang, pudno launay. Saan na kami apud-pudno nga anak ni Papa Digong? Kan impatag na kami. Naba inanak pa idi maamiris ko ti sakripisyo na kada kami. Kastatin ay baga ng kanyak, sir. Kat maragdagsakan mata. Angam ni Denya, natangkan ti ulo na. Wan nga rod, sir. Anya ngay daramidan tayo. Ada pampanunutag. Angam kasanon no pumayso. Siyakmat ti makarma. Ha? Anya day jay, sir? Anya nga tano, katulag ko ti doktor ko. Apay, sir? Pagparangag nga danadagsan a sakit ko. Tapno mapilitan dagiti duan nga agkinawatan. Ay. Mabalin mat nga gusto ko ta ko na ayaw ng kasanon nga hino pumaysaw. Ay, delikadaw. Ang nuday tala ang timaudi a pamuspusan, Pipita. Apay kitin asan ko nga ramidan. Ay, sir, akin sa sakit kay nga gino-hostel kaya? Agkat no pumayso kat isot ipatay ko, Pipita. Ay, susat. Anya nga ron. Isungat at gasat ko Daytoy gayam ti boarding house mo, Denya. Wan, katagyaman na. Tapinatgam ti awis ko nga umay makitan. Awan mo't parikot. Adakid awak Benji. Ha? Anya dayta? Saan mo ko mga ibagbaga kada Carla? Saan mo akayat amamon dati pag nanadam? Wan, kaya't ko diag solo kan agbiag asisya. Denya? Mapatgam ka ditikid daw ko. Ha? Sige. Wan gayam. Kasangay ko itong Sabado. Mabalin ka diya. Kadua anak. Nagramba. Anya? Please. Awan kadua ka mangramba kiti kasangay ko. Ay, kwa. Kita to. Basta awan mayroon na anapatag nga ramidag. Alamot ka. Ay. Sige. Kaasi kamot no awan kadwam. Awan ko mati pangipagbagaam, ha? Saan ko akayat amadadaan ti aldaw, akapatgan kanya. No isot ako na anasayaat, palugodan latan ni Papa manang Pipita. Wan matkiti, ah? Sapay lang uma, tasan aday tati pakaalaan ni Papang itinadagsan asakit na manang. Ano kasta ti mapasamak? Kas itinaibagatkan kan itinaminsan. Saan ko ang mapakawan na yung niya? Ala, saan ka kandanan? Na-stress lang ni Sir Digong. Sige manang, bantayak ni Papa. Kat intod bigat, saan mo ko maapampanawan ni Papa? Sige awan ron ba nga pagdanangam? Kan bantayan niyo kumamata ni Lolo. Siputan niya o tamangan maglimas. Dito'y amasubok ko, Pipita. No ipatpatagnak mutlaan ni Denya. Kas nakita yung mo't sir, binambantayan na kayo ni Carla. Wan, mariknak ang napatagak ko na. Yung din niya. San tayo nga mo no sa dinutayan na? Itad ko ti cellphone number natin ka. Kat sika ti mangipakaamukin ko na, Pipita. Well, sir. Kita, man. No talaga asaan nga agkapya dagiti dua. Oops! Sapray nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing hindi, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nawag akong ti Dr. Agayem ko, Pipita. Sir? Dito'y amasubok ko. No talaga apat-pat ganak ni Denya. Kas nakita yung mo't sir, binantayan na kayo ni Carla? Wan, mariknak ang napatagak ko na, Pipita. Ngam ni din niya? San tayo nga mo no sa dinutayan na? Itad ko ti cellphone number na. Kat sika ti mangipakaamukin ko na, Pipita. Well, sir. Kita man. No talaga nga saan nga agkapya dagiti dua. Well, sir. Kasanon di trabaho yaw? Nangalak iti siklib ko adwalawas, Pipita. Ay, sige, nakatimaka mo ha, sir. Wan, Pipita.
Kaya't kula ang asubukan ni Denya. Anyat kinunaman ang pipita? Saan na simrag ni Papang? Wen, madidirig nga na. Ipantayo iti doktor Kagap-gapo dito tinawagan niya, doktor. Anya? Oh, Kat, kumusta ka no ni Papang? Kasapunan na ka no di na. Kansa na mabalin nga ipayan iti pagsakitan tinagam. Kasta ka di, Manang? Anda iti kwarto na, nakaturong? Sige, saan ko nga rod asingaan? Agyaman nag-ama ng pipita, nakaanos ka kan Papang. Pagribunak kas katulong. Kanuresan ko bilang ama mo, nagkasapulan iti tulong, tulungan. Naimbag ka unay, Manang. Ay, kasano ka mamakontak ko ni Manang mo? Anya? Ipakaamo maakan ko, ana. Sige, Manang. Padasik na i-text kan awagan. Kundi awag matinig ka na. Anya nga tati bagana? Disturbo. Anya nga tati bagana, aya? Ha? Damat text message nan. Pasahat man. Agsakit ni Papa. Agawid ka kuma. Anya? Masakit ni Papa? Di nakpakadanagan, anak. Kasapulak la siguro ti inana. Anya ti, imbaga ti Doktor Papang. Ay, ti kunana. Aginanaak ka no. Anya? Ay, adagayam imbaga ni Manang Pipita, Papang. Saan ka no arumbang nga ipaayanda kayo iti pagsakitan tinakam? Ay, saan ko nga mo? No anya ti imbaga ti doktor ken ko ana. Tahon mo't na ibaga kanyak ti doktor. Saan kayo magdanag, Papang? Aramiden mi ti amin akabailan mi. Adi mangipaay ti pagsakitan tinakam yo. Nasingpetan to'y anak ko Promise, Papang. Nala, kas itinakunag sa andak apakadanagan. Apay kiti na saan? Saan ko akayat ama pukaw kayo, Papang? Uray, saan ada kayo ti pudpudno nga ama kat nagimbag kayo kanya? Imbilang dak akas pudpudno nga anak yo. Da kami kinmanang din niya. Inayat ko dahi ti mamangyo. Gaputan na patag kayo kin ko ana. Impatag kayo matan, anak ko. Awan gayam, Papang. In-text ko mat ni manang din niya. Aw-awagak ang di na sumbatan. No kasta, impakaamumon. Uwan, Papang. Awan pa'y sungbat na no, umaywan no saan anak ko. Awan pa'y mat. Ay, nala, adakin ko na daytan no saan anak nga umay kitaan. Uwan, Papang. Ngam no saan nga umay. Adakin ko na daytan. Adakin ko na no di nabigbigan ti utang na anaimbag anakam kada kayo. Masakit ko na mo di manugang ko, Pipita. Wan, Lolo? Ay, isumad lang nga sana simrag ka ti trabaho na. Wan, Lolo? Uwan nga. Ikawan kayo? Mangan kayo? Ay, sarak ba yung mabising? Nagdakal to ba ti Django? Ay, di nakpagdanagan. Ang kilabanag lang dyan, mabisina. Unay katagkilampanan. No, damat mameryenda iti lamisaan, Lolo. Eh, hindi nakpagdanagan kung nakmait niya ka na ya. Mapanakon man ang pipita, Lolo. Nakapulis ka matapok. Nagpintasan diya po. Asus! Ada ka di mat napintas anegra itan, Lolo. Putno di magbagaking ka. Naisang-isa nga yan ti kinapintas mo. Amam, kay ingas mo na di mamang mo. Sa bagay, ado ti mangibagbaga iti kasta. Dahil talakudil mo ka, tinalam iti amam. Ay, napintas ka lang tapok. O, saan ka na Pipita? Wan, Lolo! Jesus! Saan mo panonotin ti Marisikudil mo, kala? Tagdapay nag-Miss Universe apuli dagiti ko na daan, negra o no negra? Amok, Manang. Pagpakiridan nyo lang tinakam kanrit na. Ay, sus! Pagno di magbaga
sir, ituli mo ti agadan. Manang, ni Adal, isuti kapat kan aga mga tawid tayo kadagiti naganak kada tayo. Kan, tawid adi maagaw ti sabali. Ay, puno di ko na ni Pipita po. Patsin na kami. Kang Ronan iti amin, saan ka umibat iti Diyos? Akraran ka. Dawagan ti panarabay kan bendisyon na. Manang Pipita, ikumit tayo amin at plano tayo kanukwana. Kang Ronan na, agyaman tayo kadagiti parabor na kada tayo. Tangok man tay korsonantag abado ti Timol. Isun to ti pagbadok mo Sabado a kasangay ko. Kinaik man no di agmulagat ni Benji ang makakita iti kinapintas ko. Siya tirumbang apakaiturungan ti imatang a. Saan kit di aday chay aneg ka. Ni, da Benji kan naggrama tagi chay. Bukas ta. Nagsinarap na dito'y. Tinigraditan. Asit dakman ida. Makaam mo ditan. Nagmayatan ng eksena. Manang Denya. Ada kamat kayam na ti mall din niya. Kanora da kayo, Mat? Katsi ka. Carla? Kung naman sakit di papa. Gamapay nga da ka dito nga agbalbalog, ha? Sa anak nga agbalbalog, manang. Adala ang ginatang ko akawas ko. Nga aramatak iti kabarbaro apag trabaho akin tunbigat. Katsay ka. Di mo man nasarungkaran ni papa. Nabasa mat nga tati in text ko. Juan, gamawan oras ko ita. Adot trabaho kay opisina. Adot trabaho? Ada oras mo nga umay dito'y mall? Awanan bibiyang mo! Benji, mabalin ka di ako yung ganak. Adalaga tangag. Ha? Ay, kwa... Di mo kunaan, akay kayat mo akadwa day negra. Ngam siya. Anyat kunam? Dayawan ka. Ngadinak dayawan. Adakan ka. Pangasayo, saan kayo nga iskandalo dito eh? Umay kan, Benji. Panawan tanday tamal dita. Sorry, din niya ha. Panawan na kape dito eh. Nayig! Buisit! Sana mabalin ang sabali ti pagpinagang Benji. Adadadya kay palubos akas ka negra ti pakaigapuan ti panakapaay ko. Saan yun ang mauray ni Manang Denya, Papa? Awan kanot oras na. Ay, nagkita kayo? Uwan, Papa. No saan nakla amabain ka dagiti tao ijay mo. Kung saan nakalinapdan ni Benji. Amangan na natibag kun. Ay, anya lakit din niya. Kadwak lang aro din ni Benji. Awisin na pa lang ako yugan na kano. Anya? Kas kanayon yung nga ibaga kanyak, Papa. Dayawag kas manang ko. Simlang manin ti panagdangag ko. Iti panagawag na kanyak iti negra. No si Kati makaawa at anak ko. Paspasin siya amlatan. Gapuman laang kada kayo, Papang. No, maibos manin ti pasensya. Sorry laang no matutupa. Talaga bastos man ang Pipita. Nagasat na medyo simang pilta ko. Nasaya at nakapagtipil ka. Tadikat nag-iskandalo ijay mo. Day tamot tinapanunod ko, manang. Mabainak kan Benji. Apay namin ang kastya ni Dinya. Ti pagsakitan tinakam ko. At da oras na amapan agbalog ijay mol. Awan oras na nga umay mangkita kan Papang. Daytan Gamsapay la ko ma. Tasaan to makarma kadagiti arami din na. Ala, makarma ko na. Nang runa, iti saan naman la umay panangkita kan Papang. Umay ito mataa. Kuna naman ako ng awan panawin na. Awan panawin na nga umay mangkita nga oray apagbiit laan. Adda oras na nga ballo. Day talaan. Kas di kayat na abiyag nga taa. Awan mang bibiyang kan ko ana. Maaramid na amin akayat na. Benji, inton bigatan ti birthday. Saan maliplipatan, ha? Sige. Ngayon sa anak to makapagbayar, ha? Anda kami sa balya papanak, nagapo ang kikayan mo. O sige, basta tinapatag, katumay ka. Uy,
Tapno di mo ko na. Agyaman na. O sige. Bye. Bye. Awan pibiyang ko. No siya kunti mangi parangarang ti panagkustukan ni Benji. Tinapatag at tinag kanyag. Katay to yan ti or-oraya kagundaway. Hulikat. Saan ko nga ipalubos aday chay anegra ti pagtinagan na. Kamay sa nga insulto para kanyang. Amay sa laang anegra ti pagtinagan na. Bangata nga. Awan latan ni din niya sumarunggar, Pepita. Ano pa yan, Lolo? Impagamat ni Carla kan ko, ana? Dagkal tinagdumaan da ngagkabsat. Uray di pailang agtutubod daw inobing. Kasta ka di, Lolo? Pudno, akakasi ni Carla, anauy-uyaw. Nga pwede kinangisit na. Kita mo ka dahil tatiga po na nagbali naman dito gali na ide. Ngam napimpintas nga daw ni Carla, hindi din niya. Ay, wan. Kung nakangaro di malay di Daddy Merlina ang anak ko. Napintas Daddy Merlina. Iso nga do, di naggusto kang kuhan ang blino ko dalaan. Ay, kasta ka di, Lolo? Ngam no abay, naglaka nagtalag nga isot nakalukwan na. Namindo anak ka nakabalasang. Ado nga min, di man ang kundaway, Lolo. At ni Carla di kasla na ilid-lid din ka na kwadang agkabsat. Tama ko na ngawan, pakapilawan na. Apo daw lang ni din niya. Ngam napimpintas ni Carla. Ay, gusto ta ko na tanid din niya. Imalay ti ama na nga intik. Ngam na siyak, Lolo. Ha? Sana ti akin roll alang ati panghusgaan. Iti kinasaya ti may sa tao. Ay, gusto ka lang una ipipita. Nula ko mata makapagkinawa tandaan niya. Kas kumati kapikan gatas. No pagtipo naman. San ka di anaraman na ka, pipita. Ay, kumakasta damat nagkabsat. Nagkinawa tanda. O di nagmayat kumatilin na ganda. Nakadun asaganam din niya. Talaga ka diya siyak lang ti sa nga iling. One Benji, special ka namin kanya. Kasimpak pa ka unak. Sa anak ka makapagbayag. Okay, tinapatag kanya. Kat pakaragsakak, timayap dito ay. Masyanak namin ken ka. Nga awan ka doon nga grambakit kasangay mo. Kat sakbay akanon tadagiti na isa ka na. Atita, uminom ka kumay diraduay. Saan apade? Ta saan ang makabartag na ita? Sa anak mo inumin tinasanga. Reduay lang man? Saan ka mabartag? Sige man lang. Kababayin mo't kan ka nung saan ka pagustuhan. Thank you. Okay, tos. Agyaman nak iti saan mo apa ng pahay iti awis ko, ha? You make my day very special, Benji. Denya. And you deserve a kiss. Kiss na kiti lips. Tanda tinalaos aragsakan panagyaman ko. Makapasulisog ti suot ni Denya. Nagkiting ti skirt na. Kan nagbabateriyang ti blouse na. Oh. Apay aday mo matan may sina ti panagkitam ka ni Benji. Napintasap ka di. Well, napintas ka. Sa balit ti kinapintas ni Carla. Thank you. And binukbukan man na iti baso ta. anya katatanag mon. At dapat reserva ngarak dita. Please, Benji. Don't spoil my day. Sige, toast. Sige.
Ulit agyaman kan ka. Ita lang akas to'y karagsak ti kasangay ko. Kasta ka di. So happy, Benji. Danya, anya ka lang aramid. Saan? Di mo ko naan. Asan mo agayat nga pasaklotak kan ka. Danya. Kabapin ko maasya ka babae ti umuna amang iparik na. Kan mangibaga itirik na. I like you, Benji. Amom ka diti sasawa. Yes, of course. Uray pa kay babae ng titayo ko. Tinapatag. May bagagan. May pariknak ti panagayat ko kan ka. Tapno di mo ko na may saa ka bakla. Sige. Alita, awanan mo ko na. I'm sorry. Saan ka nga ay-ayatin? What do you mean? Anya di kayo masawan? Nadingit. Ngam ni Carla ti ay-ayatin. Anya? Pechay anigra? Wan. May sang insulto kanyak na iti Benji. May salaan akas kan kuana ti. No ita lang ah. Wan. Adayo anak pintas ka. Ngam no kaunggan kan panagpuspuso. Nasinsin aw ni Carla. Itakan. Benji, wait! Okay. Tapno saan mo matakunaan? Happy birthday. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dete istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dete subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at no tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dete nga channel. Si kamat gaan din nagtuktok ating ko! Wan, manang Pipita. San pa yung simangpot ni Carla? At the text na, medyo maladaw ka na ba sita sumangpat? Uraya kon manang. Sige! Oh my God! Ang merienda ka pa nga ron! Thank you, manang. Oh, kumusta gayam ni Tito? Ay, nasayaat mo tayo! Kat ni Denya, talaga adi pa si Marungkar? Ay, saan pa nga ron? Talaga sa balit ti ugali na siya. Iso nga ron? Pagimbagan nata maawatan mo't ni sir. Wan, naimbag una ni Tito. Kat niluluig me. Aday niya likod! Takpakanan na nagititarakan naman o! Ngay sus tagpalpalabasan na iti oras! Kasapulan mo't ngamin na itamanang. Kara iti nataanganan, kay kayat da nga dalat aramidon da, ngam tayo agtugtugaw lang. Gusto ka din ah! Ay, mabitla na! Mangirwarak iti mabalin mo merindahan! Pangururayan kini Carla! Saan ko maklon dito eh? Insulto kanyang. Tantual doang rautak do'y jay ang negra. Iparupakan ko na. At siyak maklon ti pa nang insulto kanyak ni Benji. Uray anyat mapaspasak. Agkawag kan kuana ni Benji. Ang kaya mati linaw ti botelya. Wisip ti Wisip ka nagdara. Saan ko maklo na napayak. Lupogan ka. Saan ko anang namaan amadanan ka dito ibalay, Benji? Saan ko ngayon pakpakamukin ka ti ay ko? Kat kumusta ti trabaho? So far, so good, Matt. Bunigaya, flowers and chocolates para kin ka. Ha? Ay, sus! Saan ko man akasangay ita, ah? Awatan ko ma. Thank you. Nagbanglon na kiti sabon? Agyaman ak na magustuhan. Sure. Apay kit din na saan? Okay mo't gaya man ni Tito. Nagsarsarita kami itay, ken uray ni Lolo. Pasensya ka, nabayag ka naguray kanyak, ah? No problem. Kwa, imayak, anda na patagonay nga bagakin ka. Ha? Anya day jay? Jesus, pag nervyusan na pa eh. Sa pala ko ma, tadi nakaguray tinaramit ko. Ha? Anya ka ti day ta? Kasto inay, dengka.
Anya? What a shame! Nakababainday tayo naramid na. Saan ko nga mo akas di ti plano na? Ad-adan tiluksaw na, edi magakasaan ko nga ay ayatan, tas sikat ay ayatan. Benji, Wan Carla, ay ayatan ka. At amo ka dahi tati saan na maklon ni Denya. kaya't mo asawan. Siyak ti ay ayatam, idin to takas to'y tilangak. Sala nga makita iti akin roar alangat ti tao ti kinasayat na. Adda iti kaunggan na. Benji, Sa pala ko ma, tama ikariak iti ayat mo. tinalaat nak. Ikanak ko maiti panawan ko. Amang tingiting itirik na. Makaurayak. Tila ang may baga. Saan anarigat nga ayatan, tikaskan ka. Mangibabain a babain? Saan kayo kumangagpuntot, papa? Makapagakas ka na kayo dita. Di la nagbabainan ang nangaramid kin ni Benji ti Kasjay. Umay tula tapagungtak. Bayan nyo latan, papang. Kan amok, asaan nga umay dito'y dayjay, taam muna ang mapagungtan laang. Awan pa'y sir-sirbina adi adal. Naimbagkit di, tasaan at tinutupan ni Benji. Nasingpat ni Benji, anak ko. No sa balilaang, awanan tinutupandan sa da pinanawan. Amok, papang. Saan na amaaklon, akas kanyak laang ti makasiningad ni Benji, kan agbalin akaayan ayat na. Oh, anya ko matibibiyang na, itibiyag dayjay a tao no isot kayat na. Saan ko nga amo, papa? Apay akas day ni manang kanyak. Amok, asipod pa'y ubing kami. Di nakpulos imbilang akabsat. Ibain nakpay. Hanggang para kanyak. Agpada ti pangibilangak kada kayo. Kaspudpud no nga anak ko. Banag apagyamanak launay, papang. Amok asabali ka iti kabsat mo. No nagbalin ka man anatang set iti kalabas. Pangkalkalob mo laeng iti sakit tinakom mo. Gapo iti panangirurumundakin ka. Inaramid mo ti Kasjay. Tasan mo akayat ti mairuruman. No addapan nakabalin na. Pudno day ta, papang. Kat, pakawanundak ko ma. No nagbalinak apasaway iti napalabas. Anak. Ikarit, papang. Promise. Agbalinak a good girl. Kapuman lang iti kinasaya at yung kada kami. Mabainak ko maamang ibaga kada kayo manang. Kan uray kan, papang. Ibagak ko maday ito ng nauna ak tinagbain. Anya day pa kala? Naimbag ka unay nga uray katulong kala ang ama ko na. Ado tinaadal ko kan ka. Nang runa itinasaya at asursuro manang. Katnangyaman akmat, tayong patag mo dagiti nanawa balakad ko, Carla. Pudno launay dagiti imbagbaga manang. Asaan nga iti akinwar alang nga ti pakakitaan iti kinasaya at ti may sa atao. Wanmat! Kan runa amin, awan nalaan atao iti matang ni Apo Diyos. Agpapado tayo. Ay, anya dayan? Grabe nga, adapay lati. Asino ka tatita? Bugatan naman ti... Kari daw! Ni manang din niya. Ha? Ni din niya ako isa? Dito ka lang, Carla. Siya ko ti maman mga lukat. Una, sumra ka niti kwartaom. Urayak, manang. Sumra ka kiti niti kwartaom. Siya ko ti mga lukat. Makamu ka niti niya. Puyag, talagit din na nang ilukat diri daw pigpita. Kwadi niya. Ayan na negra. Grinisot ka na. Nakaturok siguro. Kan. Saan mo ko man nasingaan? Ringam. Ringam pipita na. Grinisot kami man hindi dayjay negra. Ay, susama. Ano ka parikot mo man ang danya? Rabrabi ng may karmaot. Gapot na ng sakit tinagam ko. May isa nga insulto kanyak tinapasamak kung inaramid ni Benji. Awan ka't babain mo Ti adal ka. Ngam imbabam anamin pinsan ti kinataom. Kasi kapay yung tinagsayat ken Benji. Anyat kinunam. Saan kayo kumagatan? Saan ka magtibiyang pipila? Kumano ka dito? Timag. Pagkahan po. Ang talya ka kumahan. Ang mga namakarinig pa tayo. At bakay magkaroon sakit na. Ibatang mga pipita. Nagrinis
Kusot kami. Talagang awan di babain mo mananda niya. Tingkala agbain iti bagim. Idaldal mo ti bagim iti tao at di mangayat kan ka. Nasakit dinagam ko. Tagaskan ko lang ti kinayat ni Benji. Gapo ka diti ko na. Anapin pintas ka mo siya. Ano ba pinapimpintas at namsi ka? Ang pang! Mantikin mo na. Hala saan? Saan mo tutupad ti kapsat mo? Mga SM, ang sarita kayo kumano siya. Sino nga tati ampang kadataman ng denya? Saan nga taasi ka? Tasi ka pa yung tiim mo na anangtad iti motibo ken Benji? Ba't na nakuman pipita to? Karamutak man tirupa tayo ta babae. Sige manang pipita. Imbatam. Pamakita na naan niya ti sapsapulan na. Pangasiyo kumaading ko. Saan kayo nga nga pa? Nagrulakan ka din niya. Imbis ko mga umay mo sa lungkaran ni Bataya. Kunak nga yung buto nagsigagat tulong. Tingnan mo lang ako. Aktal na ka kumain niya. Di nagpilito na ng tiri-tiri-tian. Agdala ang kagas ama pasamak ken papagapo iti dayto nga inaramin mo. Saan ka mapakawan? Muisit kayo. Nakaibatay ng kumatibibiyang ko. Saan kayo aga sa pulan? Kala. Sabaw. Sige ba, mapanag iti kwarto ni Papa. Amang ano nangag na ti ariwawa. Kataan niya pa iti mapasamak kan kuana. Puisit. Hinagkitag sapon iti pangituloyak nga Ginoo. Kaya ko tagpantag. Puisit. Awan pa'y matmapara ka trinsik. Adalon lang yung masabat. Saan dangag pintot nga garamit iti dakas na makilaban na. Napuutak ti kadda ni Denya. Ngum saan akon arimwar. Tadamot ni Pipita. Amok akabalan na kayong anawaan. Agyaman na, tasaan kayo na rin more papahang. Amang ano niya pa'y tinapasamak kada kayon. Mabit lang, Papa. Adaawag ko. Ni manang din niya dito eh. Sige, sungbatam. Uwan, Papa. Hello? Anya ka dito ibagam? Ha? Saan asika ni manang ko din niya? Pulis? Apa sir? Anya tinapasamak kan manang ko din niya? Karla, ating ko. Manang kanya, nandani ka nga isagmang. Kasanon, kung saan nakaan nakita, dagiti nagpatrolya polis. Agkalmakan. Agi na nakapay dito ospital, anang yagan kan kadagiti polis. Alaan din niya. Aginanakan na din ka. Mabitlaan, awagak ni Papa. Ibagak nga awanan pagdanagan na. Ang mga nang anyamot yung mapasamag kan kuha na. Pagkawanan na ka natin ko, ha? Manang Pipita. Awan ko man ti sir pitipiyag ko. Nagkasat ka pa ilang nga din niya. No nagbaligid ang ngaramid kanya kitidakas. Saan kun nga mo? Ang mga no, pinatay da ka pa iti kalpasan anang garamidan da ka ititakas manang. Pakawanan na ko, mapapa. Agbalpaliw ako. Agyaman anak ko. Ngum saan mo kuman nga inuray pa'y akas to'y ti mapasamak. Ti dandani pan nakaisagmak mo. Sakbay anak ka amiris ka. Papa. Ita, daytoy kuman ti pangrugyan ti nasaya at alin nang inyo ngagkabsat. Promise, Papa. Promise. Manang Pipita. Pakawanan nak mata. No dim nga gakla kumamat kan kakadagiti patigmaam kanya. Ala? Nasaya kit di ata naka-amiris ka din niya. Patpat ganda ka manang. Pakawanan na kumamat no saan kang ingkab kabilangan edi. Nasakit lang amin tinakam ko. Tamis mo pa'y asika akabsat ko kat ingruruman nak. Pakawanan na kumaating ko. Uwan manang. Kasta kumaa, saan man nga may maysa ti amayo, rebeng na laeng ag kinawatan kayo, gapo man laeng iti daydi mamangyo.
Ditaan dere mitiragibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarado nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumarado naman. Di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.